mo? Ha? Mao kana ang reaksyon sa mga taga Davao Region sa dihang ilang nakita ang police checkpoint duol sa Kingdom of Jesus Christ kaganina. Wala gipanumbaling sa mga pasahero ang mga pulis kung nag-face mask ba o wala sa ilang pag-checkpoints. Pipila sa mga nahinabi sa news team ang mga taga Davao de Oro o Davao del Norte. Mao kini ang ilang mga tubag. Kung sabay amo ang kahadlukan na checkpoint o kiraman ni Si Dante Fuego, ang driver sa parehong bus, wala sab daw kadungog nga nahadlok iyang mga pasahero atol sa mga checkpoints. Tanan na mo na kuan nandiyo na yung mga checking. Naogid ang pasahero, checking ang tanan ng kuan mga gamit nila. Okay naman pa. Wala man ko nahadlok, ma'am. Kaya tinod trabaho naman ko as a driver. Okay man po na ingana, ma'am, nga kuan nga ingana na yung mga checkpoint kay sana lang na yung mga dala po nga kuan ba ila makuan gyud dayon ma-check. Samtang ang mga taga Davao nga among na-interview, mao kini ilang mga reaksyon sa checkpoints. Wala. Why would we? Diba? Checkpoint lang man na. Wala pa di sala. Why would we? Okay lang. Yeah. Wala mi kabalo ko sa kuan nga nang na checkpoint. So, pero I guess that's for good purpose. Mao kini ang saysay sa mga estudyante, human gi pangutana kung nahadlok ba sila nga moagi sa checkpoint sa diversion road duol sa compound sa Kingdom of Jesus Christ. Sukway kini sa komentaryo ni Senator Bato de la Rosa, human niini giingon nga ang pagsulob sa face mask sa mga kapulisan sa ilang pag-checkpoint kay makadala og kahadlok sa mga tao. Human niini giingon nga ang pagsulob og face mask sa mga kapulisan sa ilang checkpoint nakapahadlok sa mga tao. I'm not trying to impede your operation against Pastor Kibuloy because that is perfectly legal, covered by warrant of arrest yan. Pero yung pag-antagonize, mga tao feeling harassed, every time na lang may makita sa checkpoint dito, checkpoint doon, na hindi man lang makita yung nameplate, naka-mask na ganun. Very intimidating, sir. I tell you. Atol sa Senate hearing ni Adto Bartes sa Committee on Peace and Order and Dangerous Drugs, gi-question ni Senator Bato ang pagsuot sa mga pulisan og face mask hilabi na nga wala nahihulga sa COVID-19. Ang driver sa pampasaherong jeep nga si Jesus de Papera nga nagsigi og agi sa checkpoint wala sab na hadlok sa mga kapulisan nga nagbantay niini. Aw, say ka nang uban madlok pero kami ako sa pag-drive na ko agi man lang ni. Bagyo man pud ni. Di agi lang ni. Nya wa mapuing nga gi-interview mi wala. Diretso lang mi. Pag sinyas nila na diretso mi diretso ko. Siyempre, mag-checkpoint sila, tanaw yun sila o. 8 ka mga individual nga nagikan sa nagkadaiyang lugar sa Davao Region, ang pulos kalma nga mitubag nga okay lang ang checkpoints. Wala na sab dagsuot og face mask ang mga pulis, bisan sa kainit ug kaabog sa kalsada. Kining tanan panghitabo og kontrobersya, taliwala sa padayon nga pagtago-tago ni Apollo Kibuloy, ang leader sa KOJC, nga miproklama sa iyang kaugalingon nga appointed son of God. Shiny Buliaser, Newsline Philippines, stay safe!